Gaya ni Bishop oy. Naunta ko i-report niya. Ako pod gusto na ko nga istoryahon siya. Magpatambag unta ko ni Bishop sa akong problema. Amaw ba? Istorya tag-usab. Salamat kayo, Bishop. Why sa pa yan? Bishop, pwede ko makikstorya nimo? Pwede ra. Pero pwede bang sa sunod na lang kay daghan pa ang naglinya? Oh, sige Bishop. Bishop, wala na mi chalk og eraser. Pwede mangayo? Pwede, kadiyot lang magkuha ko ha. Kamusta sister? Mayong hapon. Maayong hapon. Kumusta ka? Gusto unta ko mangayog panalangin sa pristod kang Bishop. Pwede ra. Among tawagan si Bishop. Hello Bishop? Ang Bishop o Branch President naghupot sa mga yawi sa pagkapare sa pagpangulo sa buhat sa simbahan sa ward o branch. Apan, sila dili angay nga magpasaan sa mga butang nga epektibong mahimo sa uban. Ang labing unang responsibilidad sa Bishop o Branch President mao ang nagtubo nga henerasyon nga naglakip sa kabatan-unan. Aron makatutok siya sa kabatan-unan, ang bishopric mo diligar sa mga buluhaton ngadto sa opisyales sa ward o branch, mga leader sa quorum o organisasyon ug sa uban pa. Kaigsunan isip mga sakop sa kapanguluhan sa Elders Quorum o Relief Society, nagdala kamo sa importante kayong tahas sa pagtabang sa bishop nga ma-prioridad ang kabatan-unan. Sa kinatibuk ang tamdanan nga basahon, ang mga leaders sa Elders Quorum o Relief Society magplano sa mga meeting sa Domingo, kalihukan, pangalagad, pagserbisyo ug ubang interaksyon aron makaapil ang mga membro sa buhat sa Dios sa kaluwasan ug kahimayaan. Ang mga sakop sa Elders Quorum o Relief Society magtinabangay sa pagtuman ini nga buhat. Uban sa tabang sa ilang mga magtatambag, ang mga presidente sa Elders Quorum o Relief Society aduna sa mosunod nga mga responsibilidad sigon sa gilatid sa kinatubuk-ang tamdanan nga basahon. Isip mga sakop sa Ward Council, ang presidente sa Elders Quorum o sa Relief Society mutabang sa pagtubag sa mga panginahanglan sa ward ug pagpangitag mga sulbad sama sa meeting sa Ward Council. Ang presidente sa Elders Quorum o Relief Society maghiusa sa pagkoordinar sa mga buluhaton sa pagpangalagad, magmeeting kanunay kung mahimo. Sila mangayo og pagtugot sa bishop sa mga ministering assignment ug mohimo og regular nga mga interviews sa ministry. Ubos sa paggiya sa bishop, ang presidente sa Elders Quorum o Relief Society makitambag ug mo-interview sa mga membro sa ward mahitungod sa welfare ug self-reliance, panarbaho ug mga hagit sa pamilya ug sa personal. Ang presidente sa Elders Quorum o Relief Society makikita sa matag sakop sa quorum o organisasyon sa tinagsa-tagsa labing menos kausa sa usa ka tuig. Hisgutan nila ang kayuhan sa membro o sa iyang pamilya. Agigdugang ang presidente sa Elders Quorum maghisgot usab sa mga katungdanan sa sakop sa quorum. Uban sa kapangaluhan sa Relief Society, ang presidente sa Elders Quorum mangulo sa mga paningkamot sa pagdapit sa tanan sa pagduol ngadto ni Kristo. Ang presidente sa Elders Quorum modumala usab sa ward mission leader kung dunay gitawag. Kauban sa kapangaluhan sa Relief Society, ang presidente sa Elders Quorum mutabang sa pagpangulo sa buhat sa templo ug family history sa ward. Ang presidente sa Elders Quorum modumala usab sa leader sa ward temple ug family history. Ang Elders Quorum President mutabang usab sa mga young men ug sa umaabot ng mga elder sa pag-andam nga modawat sa Melchizedek nga pagkapari. Sa katapusan, ang presidente sa Relief Society mutudlo sa mga sister sa ilang mga responsibilidad sa pakigsaad ug mga panalangin. Lakip ang mga panalangin nga magikan sa gahom sa priesthood gikan sa Dios. Ang kapangaluhan sa stake ug ang na-assign nga mga sakop sa High Council
mutudlo usab sa kapangaluhan sa Elders Quorum o kapangaluhan sa Relief Society mahitungod sa ilang mga responsibilidad. Pinaagi sa mga meeting sa pagpangulo sa stake, mga meeting sa kapangaluhan sa quorum o organisasyon o personal nga mga pagbisita. Kung sundo nila kining mga lakang, ang presidente sa Elders Quorum o presidente sa Relief Society musuporta sa bishop sa pagtutok sa kabatanunan. Ang Ginoo miingon, pakatuna ang mga tao sa iyang katungdanan o pabuhatas ang gibuhaton diin siya gipili sa tanang kakugi. Doktrina o mga pakigsaad, section 107, verse 99. Kung ang kapangaluhan sa Elders Quorum o Relief Society magtinabangay aron ang mga membro magsubay sa dalan sa pakigsaad, ang bishop mas epektibo makatabang sa kabatanunan sa paghimo og pagtuman sa mga pakigsaad sa templo, pagmisyon, maminyo sa templo, ug pagtukod og mahangtunong mga pamilya.